Atong tubag sa Salmo nag-ingon nga ang Ginoo maoy hari sa tibuok kalibutan. Nya kay siya may hari sa tibuok kalibutan, siya sad ang tigdumala sa tibuok kalibutan. Nya kita ang atong role mao ang pagsunod niya. Adto ra gid ta mangayo niya kay iya man tang mga ginsakpan, iya tang mga ulipon. Sige, lingay mong tupad na kinsay imong hari na kasagaran nato ang atong giisip nga hari. Una, ang mga dato dinhis kalibutan, magsigi gitag paulipon nila. Sunod, ang mga gamhanan, labi na gyud magkuyog ng pagkadato o pagkagamhanan, kanabang nagkupot o mga dagkong katungdanan sa atong gobyerno o sa simbahan. Nya ikatulo, ang mga sikat, kanang mga gitawag na to mga celebrities, mga famous. Nya kasagaran og musikat ka, mahimo sa kang adunahan, nya mahimo dayon kang gamhanan. So mao ni sila mga tawhana ang atong kasagaran nga yukbuan, tahuron, sundon, paminaon. Unya kay kini mga tawhana, kung mawagtangan ni sila Ginoo, mag-away ni sila. Muna rong gubat sa Amerika, ngadtos Iran, or didtos Iran, Israel, kuyog og Amerika, Iran og uban pang ilang kauban, gubat, Russia, ngadtos Ukraine, nya dinis ato, gubat sa politika, ang taga-Senate, nga bag-ong majority against sa mga samtong ni gukod nila. Kanabitang gibutyag ni Senador Amy Marcos, murag way break oy ang iyagyong gisulti kung doon naman ay kamatuoran. Mahugyod nga Duterte against Marcos ang gakuan karon niya. Si Marcos og ang mga tang gitawag nilag Pinklawan og Dilawan nagkakuyog naman. Wa naman na sila magdinautay, nagsuportahay naman against sa Duterte. Sa ato rong kuan ba, panag-away, pulos ni sila mga gamhanan, mga sikat og mga adunahan. Mao na away sila. Sunan katong pagkasultiha nga niingon si NBI agent nga katong gisulti ni Amy Marcos nga ang nag-utos kuno nila mao kuno si BBM nga arestuhin ninyo si Bato kahit anong mangyari, kahit sino ang casualty. Grabiha, no? Mao tong pinusilay dito sa Senado ang mga Marines, mga pulis o mga kanang ilang security guard against sa mga NBI kuno. Moingon lang tang kuno kay wala pa man ni final judgment, mga revelations man is mga tao nga tuas ground. Ang NBI mo deny. Si Bongbong Marcos mi deny, si John Vic Remulla mo deny. Pero ang diri sa side sa Senado nagpinpoint sad nga mao ni ang tinuod. Maigsoon, kung dili na ang Ginoo mo yatong hari, magkabungkag kita. Pero kung ang Ginoo mo yatong hari, magkahiusa ta. Labi na gyud kung mahimo gitang tinuod nga ulipon sa Ginoo. Lingian na sa dimong tupad. Ing na ulipon ka o agalon sa Ginoo. Ana. Diri sa unang pagbasa, lakaw sila Pablo
Way pili bisag unsang lugara. Niya ang resulta hasta ang wapa gani matagai sa bunyag ni Kristo katungan lag Apolos nanulti sad pasabot kutob sa mosunod sa Ginoo unya mahimo siyang ulipon sa Ginoo. Ang una gyung batasan magsigig lakaw sangyaw sa Ginoo o kanang maong pagsangyaw sa Ginoo mao sa naihagit nato sa nahitabo sa impeachment didto sa lower house sa Congress. 255 ka congressmen ang nibutar nga i-impeach ang atong vice presidente. Ang taga Cebu kuno murag duha ray wa mo kuno tulo ba to murag tulura sa atong mga congressmen dinhi sa Cebu, tulura ang wa mobutar sa impeachment para sa vice presidente. Kinsa kaha ang hari nga ilang gisunod sa pag-impeach sa vice presidente didto sa Congress. Nya gidala dayo sa Congress ngadto sa Senate. Pag-abot sa Senate gihuwat dito sa bag-ong majority kay sila may mo desisyon ana. Gipusil sila dito kay usa nila nga mao si Bato de la Rosa na agyoy tumong nga ipadagit siya ngadto sa ICC. Kanang maong pamugos paningkamot nga by hook or by crook dadon gyud si Bato de la Rosa, Senador Bato de la Rosa ngadto sa ICC nga prisuhan. Kinsa kaha unsa kang klasihas hari ang nagdiktar sa mga tao nga may desisyon ana. Wa may laing ni desisyon ana ang ato mang executive branch. Labi na gyud kana si former Senador Trillanes. Kinsa kaha ang tinuod nilang hari. Mailhan nato mga igsuon kung ang Ginoo mo itong hari kay ang mga desisyon mo resulta ginag kalinaw, kahiusa o kalambuan sa atong katilingban. Pero kung ang atong hari mao na gani ang kaaway sa Ginoo, ang kwarta, ang gahom, ang honor, mao na gani atong himuong hari sa atong kinabuhi, mo resulta gina sa panag-away, kagubot, pinatyanay sa atong katilingban. Sayon ra kayo ilhon kinsay atong angayang butaran sunod panahon inig eleksyon. Paminawa lang, obserbahi lang ang mga kandidato. Kinsa kaha nila ang nagsunod sa Ginoo o kinsa nila ang nagsunod sa kaaway sa Ginoo. Honghongi mong tupad ina nanakay idea. Nanakay idea. Kung nanakay idea, palambuan na. Yan mo na'y suportahe. Inig-abot na sa saktong panahon. Di na ta magpailad sa mga tao nga murag Ginoo manulti, pero ginig-trace na to silang binuhatan, nahimo silang pabilo sa kagubot, kadautan, pagkabungkag sa mga maayong tingosbawan. Kining nangawa na to rong kwarta nga trillions, kining atong drugas karon nga mikuyanap na sad, krimen nga ni grabe, inhustisya nga wa nay ang atong balaod sa Pilipinas, wa na kayo respetuhe, nagsigi na lang tag duko, magpadiktar na taning ICC nga di man gani na siya authority sa atong nasod kay nibiya naman ta diha matud pas mga lawyers, di naman ta members or member ana nila. Nya nagpailawom ta kanang mga klasihas batasan din ana nato sila suportahan kon mudagan panag-usab nganuman why pagtan-aw sa tinuod nga kaayuhan sa tong nasod
kay wa na sila giyahi sa Kristohanong mga hiyas. Gugma. Matod pa ni Kristo sa to ebanghelyo, moabot ang panahon nga mangayo na mog diretso sa akong amahan. Di na pinaagi nga ako gyud mangayo. Diretso na lang mog pangayo sa akong ngalan. Nganuman kay nahigugma man mo nako. Kay ang nahigugma nako tagaan gid na sa amahan. Higugmaon sad na sa amahan. Manindog ta.